Good morning, ni busy say guys daddy. Pasensya na. Wala ko dahil sa itong anniversary. Happy with first wedding anniversary. And I love you. Pasensya na. Busy lagi, wala time. LDR kita karon. Wish na ko sa itong first wedding anniversary. Good health, datang doha, more blessings, and keep strong always sa mga putatang mga trials. Keep strong and pray to God. I love you. And anting kada pirmi. Bawi na lang ko soon buhon pag uli na ko. Then I miss you. I love you, mami. Mora ni na ako igamay surprise nimo na malipay ka. Sada ikaw ray balag sabot anak tanan. Tante kaya kasing-kasing na akong gibuhat na akong gift nimo karon, surprise. Then I love you. Bye bye. Amping dia pirmi. Daddy loves you. Nas plastic. Ipadalay mong bana diri pero hanang pula nga ay ang car wala pa niya nabayi og hanang abang 3-5 Pagdara ka ba? Tinod lagi 3-5 nay tag iya diri diyon hanang ang sulod ay ikuha na ako niya pero ang car wala pa niya na bari ang rent 3-5 Ayaw siya mag-ipang kayo na. Wala yung matigogit. Wala ang matigogit. Pag-sure dara. Bitag i-open sa iyang surprise sa iyong bana. Ang karay, walay bayad. Ani, pero ang sulod, charot ka. Ay, charot. Charot. Dayong akong basahon sa ang message sa imong bana. Charot. Kapti din. Ako sa basahan ang message ay yung bana. Ipadala niya nga surprise karong buntaga. Ay, morning. So, mga niya ang message sa imong bana. Good day, my dearest wife, mommy. Once and for all, I would like to greet both of us a happy first wedding anniversary. I love you so much, always, and you know how much I love you. Thank you for always being beside me in good times and bad times. As my partner in life and being my wife, I would like to thank God also nga gihatagan taniya pirmi og maayong panglawas og malig-on nga relasyon. Isip magti-ayon og iya kitang gitabangan sa mga niaging mga problema. Salamat pod, mami, nga you never left me in my trials before. You keep me strong always during I felt give up in my life. It's because of hard life that again in my life. And thank you to God because He gave me you for being my partner in life. Salamat kayo. Salamat kayo, mami. Kay nasolbad ra natong doha ang problemang niagi o sa tabang pod sa Ginoo. Mami, always pray to God for guidance, God health and blessings every day.
Mami, ayaw itago nako ug unsa man ang imong problema. Ayaw ko itago. Kay naara ko andam pirmi nga mo agabay nimo hangtod sa kaya nako na masuportahan ka. I love you, mami. Bahala na og mag-uol ka diha kay drama na pod ko nimo og ingon ani. Ako man kining kalipay og kinasing-kasing ko ni nga pagbuhat. Hinaot nga malipay ka diha karon sa atong first wedding anniversary. Bisag wala ko diha sa imong tapad, LDR man ta pagkakaron usa na pod. Mao man kini ang panginabuhi or ang trabaho nako para makasuporta sa atong both side nga pamilya. Hinaot unta mi nga maka savings na ta para sa atong future. ikaw na bahala og sabot sa akong gipangsulti diring Wala dapita. savings. Imo gani kung pabayarong trip. Basta pasalamat lang ka sa Ginoo permi sa adlaw-adlaw niyang gihatag nato nga maayong panglawas sa og blessings. And once again, me happy first wedding anniversary. I love you so much and God bless, mami. Ang mahigugmao nimong banang buluyagon, daddy. Charot! Then, mga ko message para sa imong husband. Thank you. Happy first wedding anniversary. Salamat sa tanan na imo nga kuan suporta sa ako. Then thank you sa imo hang pa-surprise pero na-surprise ko kay wala pa day bayad. Bason puhon og kuan tanan nga plano nato kay matuman lang ya puhon. Puhon Thank lang you. yun. Love you. So, wala na joy lain. Nana. Di, unsa may mo? Wala na ako na lang isend. Isend na lang. Di, Okay, ako na lang gamitan og ingani kay oh, kana, may pasulat. Dahil na siya gamay nga. I love you. Sinsa na. Busy lagi ulit tayo. LDR na karoon. Wish na ko. Atang first wedding anniversary. Good God. Darandawa. Blessings. Keep strong always sa mga putatong trials. Keep strong and pray to God. I love you. Charot. Wala gani ko ingani. Kita pirmi. Ding. Kama na may sabot duha kay mga balon na may ako ani niya. Ikaw, Sir Delgado, unsa may imong ikaw na kama na may kan mukha padagay siya kwarta. Ang bakan ka ero. Ay pila na 3.5. 3 pili balance. Kay 6,000 ang abang niya, 3 kulag 3.5 kay nana daw siya sa lawod. Joke rain ako. Maguha na ko. Wala, joke ra to. Happy anniversary ninyong duha. Maguha man sa ito sa